Mga igsoon, ang gitawag nato kalipay nga tinud-anay anhagid nato makuha kon nag-anam tag kaduol sa atong higugma or gituuhan nga atong manluluwas. Nabitang mo-announce na nga nana ang ayuda, lipay na ka, labi naigo tas baha, nana nya mag-anam og kaduol hangtod na gyud moabot sa imong atubangan, malayat-layat jud kas kalipay. Kamis una dito sa bukid mangamo nya mga rin na silang syudad si mama Lunes ilang tawag og Manabo nya magbakta sila atong bukid gikas among balay makita naman bisag mga usahon pa ka kilometro. Kami mga anak managtungko nami atong may dool sa among kuan katong dayong tungas ngadto sa among balay. Maghuwat namin nila. Nya lipay na kay mi, hala na sila naglayat-layat na. Nya inig abot na gyud ug unsay gipangda, mag-ilog day may kaon. Mga duaan ana, nya wa gani mapalit ang gitugon nga duaan, hilak dayon, latuson dayong mama. Isayunan la mo mga buanga mo da. Asa man tong tirador asa man tong Julin, gisayunan lang mo, sige, gumbol-gumbol, latoson pabitaw. Pero ingon ana ba, muna nga niingon si Kristo sa mga propeta, katong nag-unang propeta, sila Moises o uban pa, labaw pa si Juan nga magbubunyag ato. Nga naman, kay si Juan nga magbubunyag, sikit kaayo ni Kristo. Kanang kuan sila ba kanang katuslas Moises layo pa man ito. Si Juan sikit kayo. Pero matud pa ni Hesus, pero ang labing iwit sa gingharian sa langit labaw pa ni Juan. O kinsa maning labing iwit? Kanang imong tupad. Kanang imong tupad. Unsa man tao'y abilidad anay di man na propeta? Hasta ning gawali. Layo ra kay ni Juan nga magbubunyag. Pero ang nakanindot kay ni anatas gingharian sa Dios. Wa man to kasuway og pangalawat si Juan. Kita nakasuway man. Sa una igo ra man siyang maingon, hapit na mo abot. Kita kay nanagyo gikaon na gid nato. Hilingay mong tupad ing nalipay ka nga makaon ang Ginoo. Pero nganong daghan man gyapong maghikog, daghan man gyapong magdepresyon karon, tungod kay wa nato dawata ang Ginoo nga anian na sa atong taliwala. Di nato dawaton ba? Karong gabi mag Sweet Notes man ta concert, nindot kay na. Pero di gid mo mopalit og ticket, wa gyud. Nanagin nas atong luyo. Pero maingon lang gyapon ka, sila lang diha oy, ko ana. Di jud ka sinati unsa da kanindot, di ba? Hilinga imong tupad. Ingna magkuyog ta karong gabi. Ingna ba? Inga tagsa ra kay ni, way siguro sunod tuig mabanlas na tas baha. Di na ta ka attend ani. Dito. Kadako anang opportunity nya ato ginang gihaguan, lilian ninyo diri di ba nindot kay ignaong. Gihaguan ginawa intay mga tug ang ato mga in charge ana, way mga tug. Nanagyod nya mobalibad mangyapon. Nya unsaon sad nimo pagkaon sa Ginoo nga ni ana sa atong taliwa nga sige man sad kag kaon anang sala. Kalitan magpuyo-puyo ka, magsigig dinumtanay, mga sala man ang mortal. Di ba? Di ka bangumpisal, di magpakasal. Naanagid unta, haron mahimo na jud kang malipayon. Naanag yung sakramento nga makapahimo itong malipayon, mo balibad pagyod. Ingon ana,
kadimalas ang atong kinabuhi. Muna ayaw itugot nga madimalason ka ha. Diri sa atong unang pagbasa gihangyo gyud ni propeta kinsa to? Kinsa to gasuwat sa unang pagbasa? Isaías, pagmaya kamong nawad-ag paglaom liguna pagmaisog kay naa ng Ginoo. Pero layo pa ni sila, ha? Propeta Isaías, pero para nila murag duol na. Pag abot na nila ni Juan nga magbubunyag, mao na gyud. Diha na gyud, duol na lang gyud kaayo. Mao na nga si San Pablo sa Santiago sa atong ikaduhang pagbasa, ingon siya, pailob gyud kamo. Kaya na mag-iusahay mga igsoon, bisag na sa atong atubangan ang pagkaon, usahay, mamili pa gyud ta, mangita ta sa wa diha. Tanaw nimo ba? Ginamos raman ni. Wa day humba diha eh. Nya na sa humba, kaluod ani oy, may tatog na ginamos. Pawa kunos luod ang ginamos. Pastilan mangita gyud suwa diha, no? Mangita gyud suwa diha. Ayaw pangita suwa diha. Labi na gyud kun ang atong naa sa atong atubangan mao ang Ginoo. Ako dinala ko mangita sa wa dinhi. Ang akong pangitaon ang nipalit og slot. Mao ni sila. Awa ha? Ang atong grace, ano magsigim tagpangitaan ang wa mamalit? Kanina lay atong recognition. Aron malipay ta, ang atong grace, ang atong halin, niabot nag 100,674. Nahimo ng 3 figures. Pero napay 599,326 nga palitonon pa tag 100 pesos per slot. Nya ang atong PPSC 78,750 na. Ang atong halin na pay 21,250 ka slots. Ang atong DPR 22,858 ang atong halin. Atong pakpakan ang namalit nato. Wa ko'y update sa sweet notes o pila na'y halin na to sweet notes. Pila na'y percentage ato. Pila na? Abot na ba taog 50%? Niabot na? O mga 50% na kuno atong halin. Napay katunga. Nga mga 5,000 man to atong ticket kabuok. So napay mga 2,500. Kaning gidaghanunag mamalit ni gamay kuwang na lang yon. Ano? Iba mo kung mo ka pamalit nga pamalit sa tong inyo mga silingan. Itong mga silingan ninyo ba nga kusog ay manuyop, suyop og kape ba, Milo, inana. Paliti. Diri karong gabi ini. Muna ato ning gihisgutan tungod kay dakong kalipay nato kon maghigugmaay, magtinabangay ta kay mao man na siya ang timaan nga gidawat nato ang manluluwas. Muna karon Gaudete Sunday, Domingos pagmaya tungod kay duol na gyud ta sa kaluwasan. Pero kitang ni aron dinhi naa naman tas gingharian sa Dios tungod anang mga sakramento nga pito na to ka sakramento mao naman na ang paghari sa Dios tong kinabuhi. Mas labaw gyud tag kasinatian unta kaysa mga tao nga mga great prophets nga wa yod kaabot sa pagkatao ni Kristo. Bisan si San Juan nga magbubunyag, nakaabot man siya sa pagkatao ni Kristo, gani nakabunyag pagid siyang Kristo, pero wa siya kaabot sa pagkabanhaw ni Kristo. Ang nakasinati sa kabanhawan kita. Mao nang dako kay na natong pribilehiyo. Nya di na nato usikan kining atong himuon na concert. Usa ni siya kapag pakita nga kita nakasinati og kabanhawan, nakasinati og kalipay nga Diosnon. Dili ni siya kuan lang kanang mura og kiat-kiat lang. Doon na ni siya laom nga meaning isip parishioners. So kung di ka mo apil ani, mura kag nibalik ngadto sa
wapay pagkabanhaw. Mubalik ka sa imong lubnganan, ngit-ngit, mingaw, ikaw rang usa. Muna apil gyud karong gabi ha. Sige, ang mo apil karong gabi manindog, ang di mo apil panguli.